kas gliday ka. Hindi naman ako Yakult na everyday okay kagawad. Ay, lalwan nata. Lalwan, nagyawit pa lang. Pailang arat nga ina do. Takababay lakay. Madi mo siya tagsublay. Kati mapan. Tanggan atan. Sukutan. Bagro tatin ni natangkan. Apay ko na matikanyak, matitong ang tangkain. Kasi sa katigdong. Hindi pa gumuto. Ti pusa, problemaan. Nakaringling gurda nga raw. Di kayo nasawin no kasi Agmaya. Kadubaak. Adag si kog gibalayaw. O mo asawa. Yasiyo. Lalaki ajay. Ba mo lang. Tindan na kita. Minato. Nakami tindan dagi dyan na mo. Amin niya kailangan dagitan na mo itod mo. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan. Yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Apay, namanan. Sardinas manan. Madi kagal alat ti marunggayang bakit. Pay, kay sunod ti si daan. Ano ta? O, pay masidatay? Masidatoy? Kita man niya. Tambo-tambong mot. Sakto. Tinibaak. Tamang takatungtunga mansuna. Oh no! Bak! Apay, kasla nagliday ka. Da problema maya. Hindi naman ako Yakult na everyday okay kagawad. Di ka pagpasalamat bakit tadanyawid ko. Nagapupay lalwan nata. Oh, kisti sabam? Lalwan? Di ka lang mo nagbabaing mot. Nagyawid ka pay lang. Kaya adu ka subrada bakit. Kaysa mabanglasan. Idalata kanya ako na. Okay. Kadim pay lang arat nga ina do. Nakabapasiin eh. Kuno kaya mo, panagsublay. Kagalakal di raw, tadi ti pagikak. Madi nga ta kababay lakay. Kaldero. Han, madi nga kababain. Madi mo siya tagsublay. Si kati mapan, kung kapumoy. Ay, madi nga rodan lakay. Gusto ato yan. Nagado nga rod ni oh. Manay kinyata ato yun. Nagado pa lang atang abong. Ano nung tamarong gayain? Madi may bang sardinas man natin bakit? Kata na nga nga rod mat. Kiswag ta. Mano mga sardinas nga rodatan, ilaok mutan, mano nga pirasaw. Uray may isa lang. Tapos gala kapitan eh. Alam amin no. Sige, mga lak. Yusip. Bagam ta problema mo. Baka matulungan ka. Sigurado ka kagawad. Uy, anong problema maya? Agi di pusa kami ni di balay. Sumayit da. Nagre-ringor da. Tumaray da di galpa. Nakapuyat da. Apo. Tulo nakaturog di rabi eh. Eko. Nagtanga ka mo tanak. May natinukol mo. Kaya mo yung sadya ko sa mga natukal. Ano mabaling ko ma. Tamda may pagkat ka. May pagkat mo kita ata. Tama may tiban yung nag. Tayo may tiban mo. Di natay natabunganan. Maling tupay bakal. Kayong tulaki din. Maganagang ka. Tamda maayusag. Dapat inay. Supay na to uy. Tukul mo rin. Natin ay mabalin na to uy. Natanggan atan. Ay bukol na mabalin. Ay, Napalo na nga ako. to uy. Nalaki tato yun. Bagro tatin ni natangkan. Jay. Ano toy? Apay ko na matikanyak, matitong ang tangkain. Sabon lay, itimpak ka niya matilay. Wala lagbiwig tagiwa mo. Katawa to. Yay! Matapay na yun. Oh, alam mo na ata, natangtangkon mandatan. Nilaki din, kastoy mo nakatangka na kanyak. Yeah, boy. Reklama Pag ko na ba? Kasi pa sa katigdong. Madi pa gumuto. Bomport sala. Sa uhan mo. Naroon kini. Ukis ti sabam. Pati pusa, problemaan. Nakaringling gurda nga road.
Kaya anati kay nasawin no kasi Agmaya. Sigurado baak. Adag si Kog di balayaw. O mo asawa kasano dagsikog. Alangan sak tagsikog. Kadyaso yaw. Ag si Kog no kasdyayi. Dagsikog. Kaya ajay kakaiso na nga aso di balay. Lalaki ajay. Ba mo lang. Apay, ada babaakin niya asaw? Da. Ha? Ajay asok. May dumdumam wala ajay. Ay, wang gayam. Ada kay mimbaga na kanya ni Kapitan. Natimbaga na. Awanti mo nakabarsulak ito Kabay-bayag ka. Pikas kariya tagalan ko, masayang garo tata sa ngana mo na eh. Oh, inayadam. Ka! Matututor. Ato na sabong na na eh, nagado na eh. Inayadam, nagdagita sabong na, sayang. Di ka pa ita, nakaduwatan na eh, mahal dapat ito na eh. Ramo mami na eh. Sikan ang mga lagi dam ni madigma. Tuguray ka! Ano? Di ka na matututor. Sa uka lang sa o. Pagpudutan na manon to eh. Ganam! Apo, na mo kamay amon aya. Tarasan. Inayadam ni mas pakmanan. Ata, mabalin sa kurumatan. Ata, pag-grindak pala, nabandugan nagnag na. Ba't siya nanak Woy! Baka damdaman, busong mo no. Ay, naingagit din! Parang rodya yun. Kanamat ko ka. Ba't siya nanak ta Sa langit yun. So, di yaw awidan, nagreklamo pa ilaang. Hindi masal. Kasi ne, umalis si kami na iduwang ang tanod me. Pasapol kanya ni Kapitan. So, nalagip kay ni Andres. Apay kaya na kami nagtanong ni Andres. Kasi kailang may ni Andres ti pawalang-walang ti barangay tayo. Di tayo kayat. Tamatulungan kayaw. Nagado ti alaan yung natinaw ngagtanaw. Apay aje pay suker ti kahit mao. Tamabuting da, no dati tao nga agwalwala. Sigurado ka nga rod nga aganawa kami no dati bartek nga gwalwala dita. Baka sakpay mo na nagtaray kagawad. Apay ngagtaray ka? Ano waam lang? Napadasak ti naganawa ti kastan kagawad. Sakpay ti nadanog, sakpay ti napadakis, agaw-awata lang. Nakaluto naman. Nako, tama nun. Tugod ba pa ilaang. Ay, mukis ti sabam, tindan na dita. Nibus mo sa amot to. Nangyawid ka tapos ikaw mo lagay mangan. Minato. Nabiti na nga bakit. Di mo lang kuminyawawid dito kuya. No, si ikaw malamang ibos. Apay, di na kami tindan dagi dyan na mo. Matiis mo nga si ka mangmangan, suda made. Si ka ti padre di pamilya, dapat tud mo amin. Amin nga kailangan dagitan na mo, itud mo.